kahimtang sa panahon ng latest news. Diyan sa tuloy niya ang Pag-asa Mactan, pinagi ni Sir Manny Jan Agbay. Sir Manny, good morning. Yes, good morning Sir Ariel og simong mga sukinting paminaw. Mao kani atong latest weather update sa sunod nga 24 oras. Kini ang alas 3 sa kadlawon ang low pressure area kay nasigpatan kini base sa tuwang available nga data nga naa sa 135 km kasadpan habagatang kasadpan sa Calapan City, Oriental Mindoro ug sa pagkakaron naa kini gamay tsansa nga mahimo ng bagyo. Gawas niini na ilaing low pressure area nga nasigpatan base sa tuwang available nga data nga naa sa 880 km silangang bahin sa Eastern Visayas ug sa pagkakaroon naa kini dakong tsansa nga mahimong bagyo. Ug para sa tong forecast weather condition dinhi sa Metro Cebu lakip na sa probinsya Sugbo ug nabiling bahin sa Central Visayas kay makasinati tag madag-umon nga kalangitan nga nay mga katag-katag nga mga pag-ulan ug mga panugdog kilat ug gumikan kini sa southwest monsoon o habagat. Samtang hinay nga to sa kasarangan nga hangin nagaorosikan sa bagatang kasadpan nga to na sa bagatang silangan ang mopaslabi dinhi sa tibuok Central Visayas. Din ang balod sa atong kadagatan malinawan nga to na sa kasarangan ang pagbalod. Dinhi sa Sugbo atong dagat motaob karong alas 8:43 sa buntag ug muna sa alas 4:55 karong hapon. Temperatura para karong adlaw magagikan sa 25 ngadto sa 29 degrees sentigrado. Atong haring adlaw mo silang karong alas 5:31 sa buntag musawop unya alas 6 sa hapon. Ug mao lang kanatong latest weather update gikan diri sa Buhatan sa Pag-asa kini si Manager Nagbay may buntag. Salamat Sir Manny, may butang sa Pag-asa. Okay, good morning. Mo kato si Sir Manny Jan Agbay ang atong widow specialist gikan sa Pag-asa Mactan nga naghatod sa tong dagan sa kahimtang sa panahon nining adlaw nga Biyernes Hulyo 19 tuig 2024. Salamat sa Pag-asa Mactan og mayong buntag kaninyong tanan. Panahon ng latest news, balita gikan sa TV stations, may pamukauban kang kubra in action. Ang autak o paminaw sa'yo sa kabuntagon.